Inigsud sa panimay ni John Lester Juarez Lastimosa dinhi sa dakbayan sa Talisay, mga medalya sukad pa siyang pagtungha sa kindergarten, may musugat kanimo. Si Lastimosa mo'y top 9 sa latest nga Certified Public Accountant Licensure Examination karong buwana, nga dunay rating nga 88.71%. Usa lang siya sa 7 ka mga tinun-an gikan sa 2 ka mga dagkong universidad sa Sugbo nga may langkob sa top notcher sa CPA licensure exam. Migraduar nga magna cum laude si Lastimosa sa kursong accountancy ug Supreme Student Council President sa University of San Jose Recoletos. Wa gilimod ni Lastimosa nga gusto niyang mahimong top notcher. Gani na delay siya sa pag-take sa exams inay nga mo take sa miaging tuig kay di pa siya andam. Kids kay nangayo sad kog pop sheet sa ubang review centers, then nag-make jud ko og schedule nga at least 8 hours a day kay magtuon ko. Mass communication o education unta ang gusto niyang kuhaon apan mirekomendar ang iyang inahan nga mag-accountancy. Ikatulo sa 4 ka mga anak si Lester nilang Jovi ug Luis Lastimosa nga usa ka welder. Wa magtuo ang iyang inahan nga malakip sa top notchers ang iyang anak. Kay kana gibuntis ko na siya, wala ako vitamins ana. Ako ra nagipasag ng tubo sa akong tiyan. Nya anak murag inborn guro na niya kay gikan pa jud na pag kinder niya. Dali ra siya kanang makasabot din. Amo ra na siya sa pasagdan dili mi magtudlo anak niya. Kay gawas kang Lastimosa, top 2 si Sean Anthony Go sa University of San Carlos nga dunay rating nga 91.29%. Third placer si Jaisal Margaret Godi. Samtang fourth placer si Jamaica Juanir Marhadas nga gikan sab sa USC. Ika na po sa top notchers lang Bridget Aninion Diaz sa USJR, uban nilang Odessa Marie Onding Aliera ug Raylan Cueva sa USC. Rank 1 ng University of San Carlos sa mga tunghaan sa nasod nga nag-offer og accountancy base sa passing percentage. Din 59 sa 67 ka mga examinees ang nakapasar. Matod sa 5 ka Carlinian, way kompetisyon ug nagtinamangay sila sa pagpasar sa exams. Pipila na sab kahigayon nga naguban sila sa pag-represent silang tunghan sa mga quiz bowls. When I told my mom last night yung first word was actually sayanga eh. And ang first words akong dad was pila di lang difference sa first. Dili sama si Sean ni Lester nga consistent achiever. Gani butyag ni Sean nga nagbinugoy siya sa iyang pagtungha sukad pag high school, mao nga wa siya may graduar nga dunay honors o awards. Nakakuha pa siya og red mark sa iyang accountancy subject pag high school. Mipadayon kini sa pagtungha sa kolehiyo sa kursong accountancy nga gipili siyang ginikanan. Nagmatngon na siyang dihang giparetake siya og subject nga database management pagka second year college nga may resulta sa pagkahibo sa iyang mga ginikanan ug nakasinati sab siya og depression. Tuod man napas pa ni Sean nga mahimong magna cum laude. Not because actually sayon natato siya pag retake nako pero kana cutting then is mosud pod kay walay pa kay kun na-exam kay iguro nagpass an exam paper with a name pero ang score mga wala 1/10. Konsekreto sa kalampusan ng isgutan, alang ang Lastimosa nga perseverance ug passion sa paglampos, inubanan sa pag-ampo mo iyang formula. Murag na-realize na ko ang akong dugay na kay nga damgo nga matap jud sa board. And with that, kanang murag iyahang effect sad kay naka-inspire sad ko og other people. Walain siya na siya style, basta nabita siya makatay, hindi siya gusto nga na makaapas niya. Ang gusto siya nga, unsa iya nasugdan mo, rajod. Puros hired na sa usa ka inilang audit firm ang mga top notchers. Plano ni Lastimosa nga magtudlo og accountancy samtang nagtrabaho. Samtang si Go gustong mo pursue sa pagtuon aron mahimong certified management accountant ug certified financial analyst. To all future takers sa CPA board exam, daghan jud kay dapat i-sacrifice as of the moment. So bali i-defer lang sa atong mga gratification, then do your best in fulfilling your dreams. Same thing it's never too late. Like parehan ako late na kay ko ni start then what the lessons that I missed mo kato mga most important subjects pag sa board. But really, you don't need to rely on kanang discussions, kanang anything. If you self-study, do whatever, basta kay makabawi gid ka. And basta kana gid, nothing's ever too late. Nothing is ever too late. Mabawi gid na bisag unsa.
Siguradong dunay mga oportunidad nga nagpaabot human nagmalampuson ang 7 ka mga top notchers gikan sa matunghaan diri sa Sugbo ingon man ang mga nakapasar sa maong licensure examination. Dunay mga leksyon nga tumakuha gikan silang kasinatian nga mahimong magamit dili lang sa mga mo-take unya sa sunod nga CPA licensure examination ingon man ang matag usa kanato sa atong tinguha nga magmalampuson sa kinabuhi. King Perez, News 5.